Usa sa mga labing apektado ug nahagbang nga negosyo, partikular na sa Carcar City dinhi sa Subo, mao ang pagpamaligya sa karneng baboy ug mga hog raiser. Kini gumikan sa kabalaka sa mamahimong epekto sa ASF-infected pork meat kung makonsumo sa tao. Tungod kay minus na lang ang mopalit ug minus na lang usab ang supply niini, nisaka na ang presyo sa karneng baboy sa pipila ka mga merkado publiko. Busa karong buntaga, atong sayran ang kahimtang sa mga hog raisers ug mga negosyanteng baboy pinaagi sa tong pagpakiginabi sa usa ka opisyal sa usa ka barangay sa Dakbayan sa Carcar. Ug makauban nato karong buntaga pinaagi sa telepono si Barangay Captain Erwin Alo sa Poblasyon 2, usa ka hog raiser sa Carcar City ug usa-usab ka meat vendor. Maayong buntag, Cap Erwin, and welcome sa GMA Regional TV Live. Maayong buyag, maayong buntag, Miss May, maayong buntag sa ato mga kapuso televiewers, labi na sa Dakbayan sa Carcar. Okay. Kap, kumusta ang sitwasyon diha sa Carcar? Pipila ka adlaw human gitangtang na ni Governor Gwen Garcia, gipatangtang na ang border control. Maurang gihapon, mingaw po kayong halin, so pait yung kayo ang mga kuandon, mga vendors, at the same time ang farmers, kay hinay kayong halin, hinay sa kayo ang disposal sa mga baboy, kay mga lagi na, hinay ang halin, hinay ang demand. So, hinay sa kayo ang among pag-dispose ng mga baboy. So, kung hinay ang halin Kap, unsa man inyong gipaus-usan ang presyo, kay sa Talisay City, taas man gihapon ang ilang presyo, mahal-mahal. Diha sa Carcar, kumusta man? Maora gihapon ang presyo, ma'am, kay lisod kay pagkustos, kay ang commercial feeds karon pertig yung mahala. Maluoy tas mga kuan, ang mga farmers ba? Okay, Kap, isip usa ka hog raiser, unsay gibati karon nimo Kap, dihang nasayra nimo nga adunay ASF sa inyohan Dakbayan? Grabe yung kahadlok, ma'am. Hadlok yung kay mistanan. In fact, pila ka sleepless night, kay labi na nga katong gi-implement ang kaling dito sa asityo, diin ang butang ang akong babuyan. Hadlok kay mi adto, ma'am, niya. Pan yun. Pamtay mahimo, may gani kay Taluis Ginoo, antod karon ang akong tigiri, wa yun maigo sa ASF. Pero unsay gibuhat ron diha ninyo Kap nga mga pamaagi? Kuan, ma'am. Tayo security measures di ma'am, di pahugtan yung mayo. In fact, ang akong diri sa ako ang kuan, di-lockdown ako, ang akong mga personnel dili na nako pwede mo gawas bisan sa gate. Wala na. Kaya ako mismo dili na ko musod sa akong babuyan kay ako may exposed dito sa mga tao. Kaya kuan di ma'am, disinfection di ma'am, morning and afternoon nya sa kuan yun, using anang diluted chlorine, mao gina among gi-disinfect ang outside sa pigiri niya, sa inside kato nang major day abog gigamit, di man to harmful sa mga mananap. Ano yun ma'am, control lang yun. So ang nahugron diha Kap nga bisan pa magwalay border control ang inyohang baligya nga karning baboy, mga lechon na argyud sad sa Carcar, wala ni ka gawas sa mga laing lungsod ug Dakbayan? Nakagawa siya ma'am, pero ang amo gud untang ang tako gid nato unta nga outlet is Cebu City. Until now Cebu City dili man mo dawat og baboy gikan sa backyard farms. Ang ilang gidawat nga bisag gikan sa Carcar o bisag gikan sa Red Zone kato ra mga registered commercial farms. So ang mga backyard farmers di gud katod sa ilang mga baboy kadto sa Cebu City kay as of now di pa man mo dawat si Mayor Michael Rama. Mao ba? So kini karon Kap, ato lang pahibaw no kay katong mga ubang syudad, lungsod, nabalaka, pero unsa man gyud sitwasyon diha Kap? Regular ba gyud nga gi-inspect ang ato ang mga karning baboy diha sa Carcar? Mao gyud na akong ipasalig sa atong mga consumers, mga atong baboy ni agi gyud na siya og maskuti na karon kanang isip kay before nimo ma-transport imong baboy to slaughterhouse, kinahanglan sa ka molukat og veterinary certificate. After na mo undergo na siya og anti-mortem examination, then ikaw man og ihaw mo agi pa nag post-mortem examination to make sure nga ang karne nga atong gibaligya, mga meat products nga atong ipagawas safe for human consumption. Pero Kap, unsa kadaghan gyud Kap ang mga namuhi diha Kap og baboy sa inyohang lugar? Ubay gyud ang namuhi sa Carcar, ma'am. Daghan gyud ang namuhi sa Carcar kay ang Carcar ko dako mong siya agricultural nga area. Okay. Finally Kap, unsa imong mensahe ngadto sa mga mamalitay og karni kay maor ba gyud ni ilang gikabalakan karon? Ako ra yung siguro I'm not in the position nga mo kuanan na, pero as per World Health Organization of DOH nga announcement, ang pagkaon sa karne, although na-threat sa ASF,
dili din siya threat to human because ang ASF will not transmit. Dili man siya matakod sa tao. Ato rin na siya. Sa baboy rin na siya. Not even sa ubang mga mananap. Ora na akong ikapasalig nila niya. Kuan, at atong karne, as I said earlier, nag-undergo din nagdaghan kayo ng inspection prior to disposal. Okay. Pero ikaw ka personally katong gihimo kap nga pagpangaon yun no dungan sa mga meat vendors, mga Yes, ma'am. government officials, wa gyud ito'y effect kap nga at least murag nakahatag og kumpiyansa sa mga konsumidor. Murag, naaman siguro siya effect man, pero as of now, di pa kaya na mo ma-feel, minimal kayo, pero pasin og as we go along, mo kuha na ni siya. Kaya mangita mo, mo crave man yun ang, sabi ng mga Cebuano, mo crave yun tag baboy. Kap, makahatag ba ka og percentage sa pagkunhod? Ikumparar nato Oh, sa miaging tuig same period kap. Oh, percentage-wise, murag mga 50% or sobra pa siguro kay based lang sa ako alang ha, as vendor ha, meat vendor. Ang sa previously, ang ako yung maihaw, labi na weekend, sa Sabado 4 or 5 or unom sometimes, pero karon duha niya, di pa mahurot. Usay, ulo, di yun mahurot. Wala na yun may kasuway nga nahurot ang among baligyang karne. Pero kinilagi ko nung problema sa ASF Cup. This is a 5-year kuan pa. So, imong tanaw Cup, naghamagihimo sa ang lokal nga kagamhanan. Di siguro ta maabtan anig 5 years Cup. Sa imong tanaw, maka-recover ka dayon ang ato ang mga hog racers diya sa Karkar. Depende na ma'am sa kuan ma'am kay wa pa mong kita ka kuan anigod, pero ako program diri sa ako wa man ko mo kuan, ako lang ni continue niya. Kuan lang yun, biosecurity measures lang yun. Kag wala gyud kuan, kung wala pa jud, di pa jud may mahilom ning ASF, itatag mga alternative means of kanang kuan agricultural nga life kanang kuan ba, kanang aning income generating activities ba. Okay. Kap, daghang kayong salamat sa imuhang pagpasabot kanamo karong buntaga dinhi sa GMA Regional TV.